Alright, kumusta mga kaigsunan? Inasab kita sa atong padayon nga panag-uban ug dinhi nga tungura padayon usab natong hisgutan ang mga naluwatan nga mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo samtang tuwa siya sa cross nagaantos og nagabayad sa atoang mga kasalanan. Ug nini nga tungura atong mahisgutan ang ika-unom nga pulong nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Atangi kana siya ug sa dili pa ato ang gihangyo ang atong mga kaigsunan kung ikaw bag-o pa ka nga nakaagi ug discover sa ato ang channel, palihog og subscribe kung wala pa ka subscribe niini ug kung nakauyon ka sa ato ang content, paki-like kay sa imong pagbuhat niya na igsuon nakatabang ka aron nga ma-recommend ang ato ang video ngadto sa uban pa mga kaigsunan o mga katawhan nga buot nga makakita sa susama niini nga content. Og ato pod nga pasalamatan ang ato ang mga kaigsuonan nga bag-o pa lamang naka-subscribe o niya padayon nga naga-bisita sa ato mga videos. Ug kung ganahan ka nga makasinati pa igsuon sa uban pa nato nga mga content nga nagisgot gihapon sa mga pulong sa Dios, gi-invite ko ikaw sa pagpadayon sa susi sa ato mga video sa ubos kay makita nimo ang mga content nato nga nagisgot sa mga pulong sa Dios ug nakasiguro ko nga makahatag kana kanimo og mga pagtulon-an sa kinabuhi. Nini nga tungora, di ta maglangan ato ang hisgutan kining giingon dinhi sa Juan 19:30 atong makita ang maong pulong. Matud pa dinha sa English nga version, matud pa, he said it is finished. Kung sa Cebuano mga igsoon, niingon si Jesus natapos na. Wow, so simple kaayo ang ato nga mga nabasa diri nga mga pulong. Pero kabalo ka mga kaigsunan, lalom kayo kini og kahulugan. Unya nindot kaayo ang mga saad nga anaa niining mga bahina. Ang kamatuoran mga igsoon kining gipangbungat ni Ginoong Hesus dinhi sa samtang dito siya sa cross. Nala masayod ta nga kana mga fulfillment. Kay kana siya natala na daan diha sa daan nga tugon. Specifically kasagaran na diha sa Salmo. Insulto kaayo alang niya kung ang tao moingon ako pagyod nga tapuson. Ayon sa paibot pasabot niya ng mga kaigsunan. Tingali para sa tao kulang ra ang gibuhat sa Ginoo. Ingnon ti ka, kinahanglan imuhang dawaton ng kamatuoran nga ang gibuhat ni Kristo Jesus didto sa cross kompleto na, tapos na, ug wala na kay angay pang tapuson. Wala na kay angay pang humanon diha sa iyahang natapos. Kumbaga, kung magtukod tagbalay mga suking tigtanaw, kung tapos na siya, wala nagi kay angay pang idugang ana kay tapos naman. Kaso lang sa ato ang mga Pilipino, kasagaran dili tapos ang mga balay. Munang makaingon ta nga ang Pilipino magsigir gina og dugang sa iyahang balay nga murag makaingon ta nga wala matapos. Pero ang tinuod gyud nga natapos mga kaigsunan, as in hunungo na ang pagtrabaho kay tapos naman na. Lain kaayo kung tapos na unya gisigi pa gyud og trabaho. Ug ang kamatuoran mao nga si Ginoong Hesus gitapos na niya ang tanan.
unsa yang gitapos mao ang trabaho sa pagluwas nato, kay dili nato kaya ang pagproseso sa kaluwasan nga ato-ato ra nga pagpaningkamot. Nga bisag unsaon natong paningkamot mga suking tigdanaw, dili gid nato mahimo ang paghingpit niini nga matapos kulang ra ang atong kinabuhi nga igahin parang matapos ang maong mga hulumanon sa atong kinabuhi. Mao na nga kay nakita man kana sa Ginoo nga ang tao dili gyud kahimo iyahang gi paabot ang iyahang kaugalingong pamaagi, nga dili mao ang pamaagi sa tao nga mao ang pagpaabot sa iyahang bugtong anak, aron nga ang dili kayang tapuson sa tao buhaton sa anak, og natapos gayud kay iyahaman kana nga mandato nga mabuhat ginas iyang anak. Sa to pa ang amahan dako kay pagsalig sa anak tungod kay iyahamang gyud nga gi pabuhat ang maong obligasyon diha sa iyahang bugtong palangga nga anak. Og kana siya para na siya nato, dili kay siya mao'y nakadawat og reward lamang, kundili mas dako ang atong nadawat tungod kay kinabuhing walay katapusan ang atong naangkon. Unya kung magpadayon kita sa tong pangalagad diha sa Dios, dili lang kay kinabuhing walay katapusan ang iyang gigahin, kundili mga panalangin, mga reward didto sa iyahang gingharian. So kung na kanindot ang gibuhat sa Ginoo, ang gibuhat ni Ginoong Hesus nga maingon ta gi-fulfill niya ang giingon diha sa daang tugon, ug ang tibok Biblia siya mo'y nag-fulfill. Og tinuod gyud kana kining tanan, tinuod kini siya nga tapos na. Sa ato pa sa mga kigsunan nato diha nga wala pa kasiguro silang kinabuhig, luwas ba sila dili, langit ba sila o dili, kinahanglan makahibalo ka nga gitapos na ni Ginoong Hesus ang tanan, ug wala na kay angay kabalak-an pa. Ang importante nimo karon mga igsoon, kung wala pa nimo na masiguro ang kaluwasan, diha kang Kristo, maangkon nimo kini. Basta dawaton nimo siya, tuuhan nimo siya, nga Ginoo mo luluwas, hinulsulan nimo imong mga sala, biyaan nimo kana, dili na ka mubuhat pa ni ana, kay dili man na maoy paagi nga maluwas ka. Ang paagi nga maluwas ka, mutuo ka, mudawat kang Ginoong Hesukristo. So diha kaniya, kung magpabilin ka, sigurado ang kinabuhing walay katapusan. Wala na kay angay kabalakan, di ka magpailad ni Satanas. Kasi Satanas magsigi bisita sa imong hunahuna, ug magsigi og pangilad. Nga imbis ni ingon na ang Ginoo natapos na, magsigi pug ingon si Satanas naa pa kay buhaton aron maluwas ka. So paglingla na ni Satanas, kinahanglan di ka maminaw ana. Ang paminaw nimo ang hingpit nga pulong ni Kristo nga may maghatag natog kadaugan, matud pa niya natapos na. Ug mao kana siya ang ikaunom nga pulong ato ang gisgutan ni ining tungura. Ug salamat kaayo sa atong kauban pod ug igsuon diha sa Amlan. Salamat sa akong igagaw, Dong Omar or Pastor Omar Estrabela. O niya salamat pod sa imuhang mga suggestion nga ato pod na nga gi-apply sa ato ang pagpadayon. O niya ikaw pod igsuon kung gusto ka nga makasinati pa pod og dugang pa nga mga pagtulun-an, gawa sa ato mga pagtulun-an nga gipaabot dinhi sa Visayas Truth Seekers nga channel. Pwede po nimo bisitahon ang JDC Vlog TV, ay doon na po yung mga mensahe nga imo makaplagan didtong dapita sa imuha nga
bisita sa mao nga YouTube channel. Og hantod sa sunod nga higayon, ato na pod mahisgutan ang katapusan nga pulong ni Ginoong Hesus nga gihisgutan dito sa cross or giluwatan dito sa cross, at angi kana mga igsunan ang ikapitong pulong.